tulas ang bilahan. Mainit guro tal ano ma, ituklak ug kuan pan. Ano ipangutang sa dito katong akong bilahan. Dito ta ila ano ila katong ila Jessica ba na bakery. Ano to pautang uy. Wala ko ay ko ba sildo akong bana. Magpautang mo. Padala. Uy, di siya magpautang. Hindi pa utang gahit kay nang animalan na. Dugo na ko si pangutang si balik-balik. Kaya wa magilami lang mga pan, yan di magpautang dapat pautang nila kay maabtan og ugma mga bahaw na. Yung saan mo ni muna mapugos ba na itong tawag di magpautang. Kada po silang surab kaayo. Di magpautag silingan mo to di ba mga hitsuraan jud. Okay kining pamilya na tanan kana si Junapi, si Junahar, Simsim ngano. si Junalo, si Juniper. Ginoo ko ng mga tanong para sa Puro din sa Ju. Ju. Ah, bunga no. Nya kana silingan nila nga si sana kanang Na maligag maruya. kasi Paulina. Oo. Ginoo ko napay na ang ragtuhod. Lagi dami Mga di sila hitsuraan dito na area no. Wala pagpaano ha pang anang pang saan tawagan pang saway ha pero Pangit. lain sila mga hitsura ta. Ang pangitan na. Grabe, kapangit yun. Pila ko gisumpa to lang area dito. Gani, mo gay natap. O sa ito lang purok Purok pangit. Mm. Sa asa ka na bilong diri sa ano? Purok. Na tapsingan ko gamay. Duura mo ko sa purok pangit na inter ko hapit ba. Pero na lang nakabawi ko. Ay ganun Ilaw no. kay ato ba sa may sudan na ko panihapon. Laylay matagbalay di lahi puno mo paniot panihapon. Hindi pangkatul-katul. Nag-grocery man pug gahapon. Ha? Nag-grocery ko gahapon. May pa ka naka-grocery ka ako aji ko grocery kay kabalo na ka. Pagi kwarta. Taga-anti ka. Sige pa, ano na lang ko pipa ko anas ko dito. Di nami dito mga tinapa, chiklop. Ay di ko nagakaon tinapa, wala ko nagakaon na. Oh, ilasa po nimo magkikwarta niya di ka makaog mga tinapa. Di lagi ko mukaon lagi anong tinapa. Ay na lang hatag na lang sa uban. Ano sa may kaunan nimo? Wala na lang ko mukaon na lang kog hangin. Kaya sa mukaon og tinapa. Pangit pa mo no, choosy pa kay mo. Ako rin mo pamanit o dulong kay mo mga dapat mo kaon og mga Ay healthy ako na man food. yung choice nga itom ko kay kung paputi pa ko mapaputi ko. Magluta ko, dali ra man na. Choice na ako maitom. Choice yung hugaw man lagi kapag ka itom na may itom na nindot, yung imo hugaw. Oh na good na nag hugaw man ay ligo oh. Pero malimpyo man na pag maliguan no. May sabon-sabon ni mo ron. Pwede sabon gani mo. Ka nagisabon? Kapag ligo eh. Ya. Sumura to eh. Ano na ko kay ano ba? Sige. Ha? Kaya kabuhi pug ko. Kabut gani mo pahilot sa kuni ano eh niluro na. Are. Ay dito pag buko ang pahilot ni Lorna kay lain kayang kuan, lain kayang lana na gamit. Lain magiing naong. Gam. Dili lana sa bitin, lana sa tuko. Ganahan ka na. Marbaw mag-ilok si Singong. Lain kay baho jud kabuhi. Day! Ayro ko diri dali day. Day! Pabungol-bungol ning katok ko. Alay dara bab. Amay sa to kamatis ni pag Animal. hindi man chismis na puta kapoy na kay makasalan ang puta sa Ginoo. Dili chismis. Sa na pod. Sa og. Sa na pod. Muna. Ako isa ka chismis lang jud, isa lang ni karong adlaw. Ugma na pud ang uban para Sa na pod gani na no pagdali ba kay maglungag pa kog kuan ba? si Ising ba? Naman dyan sa itong rules no, na dyan sa itong kasulatan na bawal Sa- na yun og chismis ang atong kauban. Ano Kay sa na pod siya? buo siya ilo. Imo daw mo ta. Dili. Mga dyan inom. Naabot diri. Ikaw mong garo na. Hindi ka buhi, dyan ganun niya nagstorya mi. Grabe dili siya kapait og tawas. Anag siya, di daw siya nagaligo. Kung maligo ko daw siya, walay sabon. Mga naguro ng dahilan. Nagisa mo nagpahalata ka nga nakabalo ka. Wala, ako nang gipalakaw siya kay nila. Basta ko yung naglaon yung kinabuhi o nagstorya ganun. Bawal naman dyan yung na maglipakanay tang bawat sa tontulo. Pero di na dyan ako makaya. Uy, hindi na ako isulti sa inyo. Diyos Ha? ko kaulo ana unya. As a friend, di ba? Maula ko man punta. Kung saan na to pagstorya siya nga bawo siya ilok. Gani, no. Wa ko kastorya niya ganina kay maulaw pug ko. Basi malain siya o masuko siya nato. Malain dyan na siya kay syempre kaulo ana bayot pila pinatawas 5 niya. Di ba maski ikaw, di ka ganahan na kay kaubang baho jud Hey, ulo. jijud ko di ko kabuhi unjud ko ana day. Ay, sapa ani niya, ha? Dili. Wato ra ni. Di lang ta magpahalata basi maka ato lang siyang dili na to siya i-direct ba. Ato lang ko na sing ligo-ligo palitan na to siya sabon. Ana na lang pali siya malain. Ay ana na bitaw no lisod og kay na isulti ba ko. Lisod jud. Kasi baka hurt tag feelings ba. Basta ayun inahan na sa kuwag ko basi ipanabi ko na sa lahi Di mo. mo buong ka ilabya ka sa kuan mo. Mapaniog na sa tibok barangay ha. Ilabya ka sa kuan. Sige na kay mo ba anak kito. Tamang kapadulong. Kung anak tawagon nako. Silig mo. Dahil lang na. Arkilahi lang na. Ano?
Ngayon lang tayo nagkatagpo. Ayo! Ayo! Sing! Oo, dayon. Hmm. Dala po chismis. Dili ba dito gi-offeran ko sa kananini agi ba na mamaligya? Oo, tapos. Mamaligya ani tawas. Oo, tapos. Imuha na lang. Ha? Duha akong gipalit, ako isa imo isa. Saan ka man kasi pagtuloy sa kong naong ginuas. Buwa, pwede man na gabi-gabi ito, makaputi man nag-ilok daw. Ha? Makaputi ug Ay, okay ra ko. Saan ko man nagtawas po eh? Need man jud kay kabalo ka ang tawas ko ibutan do sa ilok na doon vitamins makaano daw na sa lawas makawala sa toxins musulod sa ilok ba niya ang toxins iihi na lang nag-ilibang. Ay, wako pakialam. Sa may ikaw na lang magtawas. Na ako dito sa balay. Need bang gud nimo? Kasi need na ko. Dili ba sa toxic mo gawas? Kasi yung need na ko ang tawas. Gawa mo ko na yun. Yung di ko sa ibog need na ko ang tawas. Dili ba ako ingon mo itong namaligya para daw ni sa toxic mo gawas maihi ba? Kasi may labot ako ng toxic na unsa man ka. Uy mo na ng tawas. Di ba Ayo. concern ako Sa na ibig mo ang bitsin. concern Ayo. ako sa sa mad. Na po isa Masa nag-invite. Hoy, Ano man na? upiran ako sa banan Ay, gitagalan mo siya. Ay, oh, tama ba ito tawas. katiyan? Para ba sa ilok, baho, biyan mo? Kasi baho. Ano ba? Tawas. Kasi baho ilok. Kasi baho ilok. Ikaw, wala ka naman kami. Ang puti sa mga ilok. Kasi dahil mo sa imong baho ilok. Anak, di ka kaganina sa kuang, baho kayong ilok. Ay, Sino yun? Nagkabuhi ka. Nakita dito ganina. O sa gitagaan mo siya tawas gani, kaya kabalo kong baho yung ilok para mawala Kasi ang baho baho. ilok. Dahil rin yung aging tao, ako rin gikuan para dos toxic sa lawas. Mauwi naman yung kaganyan sa kuang, Ano ano, ko baho. tagaan ka ni mong tawas? Kay Wala, uy. Toxic ra. Di una ko yung chismis. Ha? Ano man siya, baho daw kay kag-ilok. Nabay rules sa to nga dito mag-inunayo og chismis tapos karon na nayo kay chismis. Wala man, nakita dito ganina. Yung makabalo man ko, di ba, nasurahan niya mo ganyan sa buntag, no? Oo. Oh, lingon siya sa kuang kaganina. Unya bawo ilok. Isugot na mga sibuton niya ako ilok. Di man gud si ikabuhi. Ikabuhi mo ganina buntag pag storya na Tayon kay mo ha. wa mo ka na digo. Ay lang paghimantay. Ay lang mo paghimantay. Naman mo sarili baho gisibot beray na ko wa man. Wala man minahimantay, nabantayan lang jud namo. Pero lain bitaw, lain magud ka ay ma'am kanang buntag pa sayo ba niya, upang kay ligo niya, chismis na Makawala sa vibes. Giunan niyo ang chismis ba niya, bago mo man sa yung personal Maligo. hygiene. Dapat naligo mo bago. Nang ano nangadtuman mo dere kung di mo gusto makasimot sa ilok, di daganahan mo simot kay nangadtuman mo. Tagagi kani para mawalang baho para sunod na tong chismis, humot na. Inyuhan na ng tawas ninyo makapalit kog tawas. Kapalit man diay ka niya, wala ka kagamit. Kani jud tigulangan no, magluod-luod dayon. Kuno, uy Luod-luod makapangit ben, bala ka. Ibi- Maminopos jud ka na. Taas ang ilok. Putangi. Ako nagbutang. Maligos ako, amin na lang na bi. Ayun pagluod-luod. Uy at magani friend jud mi. Musuntig tinuod Ika na na friend o kasa. Ngay wa na gilibak so naman. Uy nakabalo naman si Inday Ay, biri. ini istorya jud sa atong mga kuan di ay. Ugani si buhok ni ba. Pagpay kog toothbrush pud, wag toothbrush. Uy nagatoothbrush ko. Umay po dito palit lang tig toothpaste. Usa na? Ay wa jud yung gabay tooth. Otro pug ka baho kag tiil, mo na prangkahanay na lang tada, bagto ni mo ako rin may baho, napod may baho. Unsahay ra man ako Yung yun ang tiil baho kayo yung tiil gyud tinuod lang ka na magpedicure ta doy kin ko tiglimpyo. Sige, so may Nilain ka. wala man. Oh, ana, Dawat pag na kuan ko. din istorya na ako daan yung mga baho tanan. At least kabalo mi. At least kabalo na to sa itong mga baho. Sige, may pag bago mo mga diri no, ikaw bang nabihon ni imong tiil. Ikaw kuan ka panutbas. Parot ba si over? 3 times a day ko nagatoothbrush ba Ikaw yun? gamitan ng tawas ha. Lamlaman ng taon ng tawas umay na lang pati kuan yung Undong ko ni. Hutdag timpla. suko man di Hawa mo diri, bi. masuko ka storya unsay tinuod. Hawa na mo diri. Layas mo diri. Layas mo, layas. Isin. Ang ato ba? Balik ka sa mga niya. Ano man? Tayo na ako hindi ra dito. Ay sabay ni Minda. Patay nang tuon. Gas lamay di niya. Taga kapag dalagig silupin no kay ana man ang pag naipatay niya. Pag lubong na gano'n. Okay, Madala man ang sud, madala man ang sudan. Pwede naman dala. Pwede na dalon. Okay, upat ra may mag-attend unya niya, isa ka baboy. Marutin lang upat ka buok. Ito ko mo balik ko ha. Chat lang. Kaligo gabitan ng tawas ha. Sige. Kapanutbras ha. Pwede na sa baba. Pwede ra po. Kanan Ayun lang. Kaya gumay bi. Ayun na lang. Sige na Hindi ko na gamit niya. Sige na kayo gan man. Sige. Uy, pagdalag silupin. Ay sabay ni Minda. Kita ron po. Gan, Kita sige, ron. gan. Ate kila ka ilang kaila mo sa namatay. O si ako bahala. Is active di ako. Sige, bye-bye.